Hey mga bay, welcome sa tong YouTube channel og kini ang another episode with Bay Gamay. Ang atuang episode karon is about sa love story ni Ann ug ni Kurt. Ang confession nga nagpahilak og nagpakilig natong tanan. Kay hapit naman ta makabalo kung naunsa na sila, kung nagkadayon ba sila, kung nag-chat na ba sila balik, o kung nagkita na ba sila balik. Pero before that, atos ang balikan ang mga kilig, mga sakit, o mga best moments sa love story ni Ann ug ni Kurt nga nagsugod ang tanan sa library. Nagsugod ang tanan sa library. Nakakita si Ann og sa kalalaki nga gakugos og bata nga ga-take og exam. Ang tuyog tumungra ni Ann sa iyang pagduol kay gusto siya nga mutabang. Diyon may offer siya sa lalaki nga siya sa ikugos hangtod sa mahuman siya sa iyahang gibuhat. Og ang ngalan sa lalaki nga gakugos og bata kay Kurt. Ang gibati ni Kurt atong panahon na kay naulaw. Kay dili kato ang first time nga nakita niya si Ann. Kay nagakita na sila sa kasal sa magulang sa classmate ni Kurt. Ug atong first time nga nakita ni Kurt si Ann kay na-attract na siya sa ka-sexy ug sa kagwapa ni Ann. Motong gi-add niya si Ann sa Facebook pero wala man gi-accept ni Ann si Kurt. Destiny gyud siguro nga nagkakita sila balik sa library. But it looks like nga dili gihapon to ang right time nila kay nay anak si Kurt. Pero sugod ato, mas daghan pa silag moments together. Namahala na si Kurt ug mihangyo siya ni Ann nga magpatudlo kung unsaon pagatiman sa iyang anak. So bisan og gadaduha si Ann, mikuyo gihapon siya sa apartment pero kondo di ay. Ug didto gitudloan ni Ann si Kurt sa tanang dapat buhaton sa pagatiman sa iyang anak nga si Ethan. Ug atong gabiho na sab, nahibaw-an ni Ann ang story sa life ni Kurt kung anong naing ato iyang sitwasyon. Kay paghuman og panganak ni Isabel nga mao ang mama ni Ethan og ex ni Kurt, kay gibiyaan ra niya dayon ang bata. Mong naglisod si Kurt og samot kay wala pud kabalo iyang pamilya nga naa na siya'y anak. Ang usa lang katita ni Kurt ang nakabalo og maoy mitabang niya. Makalagot lang hunonaon mga bay nga naay ing ana nga inahan nga kayang biyaan ang iyahang kaugalingong anak. Kumpara kang Isabel, valid ang iyang reason kung anong nabuhat niya, pero dili gyud ko makasabot kung anong iyahatong gibuhat ba. Og sugod atong adlaw nga nagkitag balik silang Ann ug Kurt sa library, na ginihinay nagkabag-o og mas mi colorful ang ilahang life together. Og syempre shout out di ay sa mama ni Ann nga grabe kayo ka masinabtanon. Iyang gisugtan si Ann nga diadto na magpuyo o magtulugan sa kondo ni Kurt. Para sa kuha, siguro ang rason kung anong misugot iyang mama kay dako kayo siya gisalig ni Ann. Salig siya nga magbinutan si Ann og wala kini buhaton nga dili maayo. Kay imagine mga bay, kung wala misugot ang mama ni Ann, dili unta ta kiligon. Dili na ta maglagot, dili na ta masakitan, dili na ta magpaabot kung kanus-a sila magdayon. Bisag dili ato ang love life mag-uulta, dayon malipay ta para nila. Masi pinakaganahan ninyo nga moment sa love story nilang Ann ug Kurt? I-comment daw ang inyong mga pinakaganahan nga moment sa love story ni Ann ug ni Kurt. Ug syempre ayaw kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel aron updated mo kung naunsa na silang Ann o Kurt. Kinsa may dili kiligon atong gi-surprise ni Kurt si Ann nga kunuhay nakig-away siya pero di ay nangayo ra siya gi-sorry with matching favorite cake og ice cream ni Ann. Ug syempre katong gikisa ni Kurt si Ann nga nasagpaan siya. Mao tong imbis si Ann ay gusto kiss, adlok na noon si Kurt kay basin masagpaan og usab. Ug syempre ang mga emote ni Ann nga tungod ni Isabel ug ni Kurt. Katong nahibaw-an niya nga sige di ay text gihapon si Isabel ni Kurt. Nakit-an pa niya nga gahalok silang Kurt ug Isabel. Nakit-an ba yun niya nga nagpuyog silang Kurt, Isabel ug Ethan.
Ma-feel na to ang kasakit nga na-feel ni Ann. Siya mo ay nagpakamama ni Ethan pero bisag bali-balihon pa ang kalibutan, dili siya ang tinuod nga inahan. Mo sigurong nahadlok siya og nabalaka. Dili sure si Ann nga siya mo ay pilio ni Kurt. O kanipot si Kurt kaya wala po'y gibuhat aron dili makafeel si Ann og kabalaka og kahadlok. Pero kanigid si Isabel. Nganong mibalik pa man kay Isabel. Wala na lang unta siya mibalik. Ug ang usa sa pinakasayang nga moment jud mga bay. Kay katong first birthday ni Ethan nga mag-propose na unta si Kurt kang Ann. Mao nang siguro if dili pa yun ang right time kay dili pa yun mahitabo ang gusto nimo. Parehas tong first kita nilang Ann. Bisag nag-effort na si Kurt nga i-add siya sa FB pero walay nahitabo nila. Pero nagkita gihapon sila balik dito sa library. Siguro mo to right time nila nga mas magkaila og magka-moment together. Og sometimes masundo na to ang atuang utok kaysa heart. Pareha sa gibuhat ni Ann. Gipili niyang magpalayo sa og move on sa. Wala niya gifight si Kurt og Ethan nga mo'y gusto siyang heart. Og si Kurt pod, bisag love kaayo niya si Ann, mas gipili niyang magpaabot ni Ann nga mobalik nila. O kita pod mga bay nga mga fans ng love story, wala tayo laing gusto, kundi ang magkadayon sila. Bahala na, basta kay sila lang dapat ang magkadayon. Basta kay ato lang atangan, kay hapit na jud kaayo nato mahibaw-an kung naunsa na silang Kurt o Ann. Basta ayaw lang dyan kalimot og pag-subscribe sa tong YouTube channel og ayaw kalimot og tuplok anang notification bell para mahibaw-an dayon ninyo kung naana ang sumpay sa love story nilang Ann og ni Kurt. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ako, si Bay Gamay. Wala ko ikar, pero ga-care ko ninyong tanan. Mua, amping, salamat.